Uyag technique sa pagpamasol. Mubo-mubo ra style. Awan, nakakuha na ron. Oy! Hey guys, so di namin suba. Nah, suba. Time to swim, guys. Mga ligo na ta. Ginagawa mo. Oh, ganina ram na minaligo. Kuan ta day kanang hinaunaw laig venue. Ganina kay busay man karon suba na sa suba ba suba. So mo ni guys, ingabot na ta suba sa San Juan. Maligo ta ron. O style ba, ligo ba. Gani on nagsuba, ligo suba guys, ganito. Pero pabasa ka tubig, ikaw man, dahil nakaingon no. Ang bawar dito. Ang bawar. Tayo sao nang ninood na. Yay, lami anay kaligo. Gi, biluhi. Tayo sana po kay kahoy ta. Ora, nagpakay kahoy. Tutok na ang panahon guys, arang uwan na dire, kuwat mong baha. Kaya itong mga nakitaan dire mga boys, nakakuhag tilapia. Kaya, tilapia. Bias na nilang panasan. Isa mo na masol. Ato ay lang kuhan nga daw pasol. Pila ka bukuha? Tulo ba? Tulo? Impas na? Ay lang pasol rin. Pila ka buk pasol? Duha. Atong kanahon lang pasol guys. Sa style ya. Oo na ilang gamit ng pasol. Ano mo sa? Alito, nakita eh. Ano yung gamit nila? Kakuha lang. Puro-puro. Basa ka. Bantay mo. Easy. Kantahan style. Okay, Sumpah itu dali sa pikas nga pasun. Ay mo kita ana ilaw. Dahil ilaw sa lapya. Dari ha? Saan mo diha mo kana masul ka mit lapya ilaw? Oh, boy. Asa may paunin daw? Mate. Tama mate. Na? Katong usa kay wala man liti pauna mo sa dito. Ana pre. Uyag technique sa pagpamasol. Mubo-mubo ra style. Anawa, nakakuha na ron, dragon. Iho na ro, iho. Dragon! Oy, waisod! Waisod! Yan eh, oh. Kani, yung rin kuha. Kani mo. Kani mo. Kani guys, ako yung nakakuha rin. Ginagawa mo. Uy, naway kituli. Ay, upang may tuli. Kamates na ron. Ay, ay. Tigda sa among daw yo, tilapia. Kay gunit sa tilapia, gunit po siyang short. Aroy, kaluoy. Nga man, nga matis na lang. Nga matis. At tatang matis ay. Tunog siguro kang ite. No, ano tunog ite? Una minindo. Birada. Birada. So, maora to guys no. Basa na ko kayo, ang cellphone basa sad.
mo ito itong adventure karon. Salamat sa pagtanaw sa mga nag-subscribe. Salamat sa wala pa. Subscribe, hit the notification bell. See you next upload. Bye.